man ka pre, nga di man ka musulti sa imuhang naigan nga babayi. Mahadlok man yun lagi ko, pasinunya og bastiron ko, maong hangtod karon wa pa ko'y trato. Kung kana pare imuhang padayunon, maglaay ragyod ka ng imuhang junjun. Dili lagi ni maglaay, permi lagi ni malipay, kay sigihan ko mani ug ugay-ugay. Ay pagkapait ning kita maulawon, labi na gayots ingon aning sitwasyon. Di gyud ka ingon bisan pag-unsaon, maong hangtod ron kay hambon pas junjon. Ang silingan mo nga gwapa gyud kaayo, nga kanimo dako gyud siya o gusto. Kung saon man taon lagi ni mahadlok man gyud ko lagi, labi na gyud kay ako wa pa natuli. Ay pagkapait ning kita maulawon, labi na gayods ingon aning sitwasyon. Di gyud ka ingon bisan pag-unsaon, maong hangtod ron kay hambon pas junjon. Sige baya mo unta og istoryahay, hantod ron wa kasulti dito kang inday. Kung kami mag-atubang na, ang akong dughan mo kurog na, imbis mo istorya ko gugma, puro taong gera. Imbis mo istorya ko gugma, puro taong gera.